Hi guys, welcome back to my channel. Karon guys, pagkaon ako sa kong mga anak-anakins guys. O tanawa ra mukaon niya ko ang Russell guys. O mura gyud bungi o. Usik kayo. Na. Si Dodong akong gipasulo di ari kay si Dagol ning gawas. Kay si Dagol sa gawas man gyud na siya magpupo. Di mahimutang guys, dili mo kaon. Nya bisag asa ra ba mangihi nara yang pagkaon o. Ako ana lang ning ibutang di ari taguan ako kay para gutomon siya unya na siya pagkaon. Kay balo ko gutomon na unya ng bataan na. Kasi gilag pangihi lagot ko. Sag alam mangi manam to si Dagol pasulod naman to kunan ipagawa siya kay si Dagol ning kuan naman to di ari. Ako asa ni ikuan ang mga ihi guys. Uy Ginoo ko guys muntag. Mura ko nag-atiman ani kaning anak guys. Bis wala tay anak, mura tag-atiman og anak. Ning style nila. Apa si adapted sa gawas patan unang pato. Amang si Dagol dong para ikaw na pud ang mugawas si Dagol na pud mosulod. Wala dire. Magpay ko sa iyang ihi guys, Ginoo ako guys dire nangihi sa kuan. Sag ahara yang ihigi butang niya. Oh nasamad akong tuhod guys. Oh lah. Bilangkad uri ko ay mura uri ko kuan tahor. Oh kani tanganan pa ni og kaning kuan oh. Tanang dili mo sige pangihi iba di magsigig pangihi iba dukol karon. Tanganan pa ni og kaning sani barnis. Barnisanan pa taon na. Pwede raman ako na mabarnisan kay naraman ko balay karon nga week. Kay dili pa man ko mamaligya kay man naman pero maadto may unya sa kuan sa store kay magkuha mi sa order ni nag-order na food. Ihatod lang namo dayon kay sandig makaulit og sayo si banana karon. Ihatod lang dayon kay para dili na ko magsigig nahuna sa mga stock mapundo di ari. Kay magpundo diri guys magunahuna ko sa mga stock kay gadagan ang adlaw. Di ka mukaon dong, wala ka gahikog, di ka mukaon. Impas ka na imong style. Saan ako ni papasulod si Dagol ani ron. Patay yung gawa. 100% kini sila magpatay. O gaatang na o. Na, gaatang na siyang Dagol yung nanang style niya guys. Di ba naman hilabot si Dudong gamay? Kani manggod si Dagol good kay kusog kayo manguan ba? Sani oy itong gingon ni banana ganina oy mag sani ihang ko anong si Dudong ihang maguna-una ba ni si Dagol isag di man hilabot si Dudong iya jung hilabtan di ang ending patay ang duha nagagan kay mga ihi maglabot ko ni bataag diri mosulod ba na madukol magpahimo ko sa imong amahan og kuan kanang kulungan ninyo kay pag mugawa si Dagol ikulong ka didto bahala mangikag taman sa imong higdaan imong balay. Ikulong ka. Scholar ni mo dong. Hawa be. Jud. Kuan lakaw di ka mahimutang unguan ka mura kag kuan. Kalag wa na himutang. Kiro taga. Sunod ani ing ihi murtag. Labok tag. Nagatiman og anak. Imbis way anak, mura na hinog na anak kay timan perme. Ito, sunod ta sa ihi. Karon dudunga karon luni yung dalunggan ni muro nawa ka ha. Itong balay man mo ning kuan gani kay na ako'y kaning kuan kaning humot kay nga pabrik. Wala pa na nimo na net malay. Nga karon na. Makasabot ba siya kasukan ga? Guys, kasabot siya kasukan. Di mo sige pangahe. Itong buanga ka ha. Gani na mo mga silingan guys. Kay balo na sila ga-vlog-vlog ko niya.
Kay balog na sila guys nga ako ra diri pirmi kay wala ba akong banay. Matingala sila nga magsistorya ko pagadugayan guys kay nakaiba nag ana si silingan na muna. Sige ko ba din mo da sila lagi kay istoryahan ko nga na. Nag-vlog man gud kunay. Chapat. Ano siya bantog ra kay. Sige kag istorya nga ikaw ra isa bisiyo nila nalisuan ko dili na yun nag-vlog ko. Di na mangeha man ako panarapo. Magpakaon po ko sa daptit, pasulun sana ako si Dagul, ka to si Dagul ron. Dagul! Ako sa gini, ibutang ang lamisa guys kay. Ako ang pag-ausong si Dudong Gamay dayon. Ipulin ako si Dagul dire. Kay magpatay gina sila guys, ug idungan ako dire kuan. Dali na dong. Wala ra ba kay saon? Gutomon kaon niya. Ang saon ni mo na. Ha, gutomon kaon niya. Ang saon ni mo. Dali, dagon. Dali na. O, dali. Isa pa kasi bus ba? Ano si bus ba? Boots! Butching! Boots! Butching! Ganun ako si Dagul. Giluto din kang Dudong Gamay, no? Ay, Diyos ko, Lord. Ako dali dagan si Dagul guys kay ning balhin pagawas ako ni Dudong dire. Kita man siya nga naa si Dagul dito sa terrace, dagandagan din siya yung gipangita si Dagul kay wala na ko naa pa si Dagul kuha asong bagay na pod. Hoy, ginoo ko. Parter ba kay na silang lisura ulangon guys kay mga ko tabangan man nila si Dagul tong dako kay na iro nako si Bots gihangak gi ko. Dagandagan ko. Heh. Laday yung gikuan guys. Maglisod kuan nila kung wala ilang amahan. May man tong nailang amahan kay akong bana mo kugos ni Dagul, ako'y mo kugos ni Dudong Gamay para pagawson. Ngani ako ra isa. Maglisod ko eh. Miki! Anong gikao man taon ni mo na day oy nga naman kay mo hadiri day. Magawas para ba ko ron kay pakanon pa na ko in taon si kuan. Manaka? Ay nagkan-a kay kang kuan ni. Kaon niya sa kang adopted dire ko manguha kay napaman po didto. Kasi Big Boss na baka si Big Boss kay. Ug naa si Big Boss mo apil mo pud to siya kaon. Ni arte ra ba kini akong adopted kay dili ganahan sudan nga magbalik-balik asuso kayo. Ana unsaon man nga maora man ni sudan sa kuang mga dogi. Gipasudan ako na sila og kanang kuan bitaw guys kaning lamang loob sa kuan sa mamoy na masuman sila guys mingani kay ko ang giluto tunga ra sa kilo din ang tunga sa kilo mo akong gikuan gi adobo moy amo ang ipugkay mo kaon akong bananag lamang loob kay kanang modo na dali kay makakuag sakit unang nagluto kog tunga sa ilahan nagluto kog tunga ako ang giadobo ang usa kay adobo na ko nga with sabaw kay sa akong mga dogi mo tunga i-alternate og pasudan pero di gid sila ganahan og kanay mangita gid sila isda guys. Magpakaon sa ako sa ato ang akong adopted. Agi mami be. Ayo kay sa adopted ni kadudong na maimpas yung kadudungan ka kadi ka mukaon. Man ka Tiger. O si nara guys mga pa siya guys aga na kini akong ipakon. Si Tiger mo pay gumagkaon lakaw na pod. Tiger man ka. Agad man kay mo Saon man nako Ay, Diyos ko Lord. Gabi umaga talaga yan ko siya pinapakain.
Kahit nandyan sila, pakainin man din nila pag nandyan sila. Pero pinapakain ko pa rin siya. Kay maawa talaga ako kay Diyos. Balaki na siya, Nay, no? Tapos nagtambok na siya, Nay. Hindi na lang, hindi siya natuluyan ng Akong giherbal, Nay. Magtimpla ako ng gatas, ang ano ko ng tubig sa kanya, yung sabana at saka bayabas. Tapos pinakain ko ng isang itlog na hilaw, nilagyan ko ng gamay asin. swerte. Oh, ipaano ko sa kanya na pagka kinabukasan, masigla na siya. Ay, Big Bot! Kain na ikaw, Big Bot! Makakagatin mo yan, oh. No, Big Bot ha. Huwag mo kagatin, Bot ha. Si Big Boss, guys. Hindi ko manggod siya, hindi ko siya nakita dyan kanina, kaya ito lang na ano ko. Kawawa naman, Big Bot. Sana may matira, Big Bot. Mga adopted, guys. Nara. Naubos man eh. Ano, Big Bot? Naubos man eh. Ano, oh? Ni George Trigan. Paano yan, Big Bot? Naubos. Sige. Doon, nakadaog ka sa imuhang kuandor. Nahurot niya, guys. Gigutom lagi. Gabi, gamay ramay gikaon, God. Nadaga na kay kag pulgas. George. Agoy, George. Maghingot anay. Kita ni ron, George. Dagan kag pulgas. Na Big Boss, wala na, oh. Naubos ni George. Nagutom si George. Wala ikaw kain ngayon. Doon ka na lang kain sa inyo, George. Ay, Big Boss, ha? May kuto si George, guys. Sa George, P. Ay, pagkon-kon na George, kay mong kuto. Kusukim na agan. Kuto naman ka, George. Ay. Alik diri ba? Di gini siya magpahinguto ay dalo kini siyang kuto. O karon. Ara ba kay pulgas? Niya ra ko musakay lakaw na ang motor kay mo kat sa kuan. Hawa na ning layas na. Nakulangan ka, George? Nakulangan si George. Wala na pagkaon, George. Oy, ubos, nahurot na. Diyan, unsa na kong kamera, George. Magkuha ko gluternit, guys, oy. Ganina, guys, gilibog ko sa kong nilabahan. Kay mutaligsik dayon. Mutaligsik siya, guys, din pagkahuman. Ay, palungon na lang akong suga sa pikas. Muulan na pod. Mo to nga. Ako ano lang di bulag kay init man, palungon akong suga sa pikas, guys. Kay buntag naman. Dagan kay kondri o kani kuan sa kamuti o siguro ni bunga ba. Oh, kamuti. Okay, sumuni ay mamag. Ali, Big Boss, samahan mo ako, Big Boss. Patayin ko yung ilaw, Big Boss. Nauna na ni kamuti, dagan na siguro ni kamuti. Ay, palungon sa akong suga. Nawala man si Big Boss. Halika, Big Boss! Magpauban kong Big Boss, guys. Masay, umbahan na magpasiga dili pag gabi ina. Ay, nawala man si Big Boss. Ay, bigla siya. Big Boss, halika. Samahan mo ko dito. Halika, Big Boss.
Dili man ta na ko na palungon guys unya kay. Ang gawas naman ko di palungon na lang. Dali na Big Boss, mag-iyak ka na naman din, hindi ka maka labas. Hali ka. Hali. Na di siya mo gawas guys. Dana ra daw siya. Ara ra ka? Bantay ka, mag-iyak ka dyan ha, hindi ka makalabas. Mangita daw ta diri og kuan bi kana. Napaba ka ay sili diri. Kuan na kaayo kaning sagbot na kaayo, mahadlok na ta mo kuan kay isag na ay kuan. Yan nakoy, iyabas ito min turok oh. Iyabas ba na? Sagbot na kaayo. Arata ang ko bulak kay para mainom. Wala pa may suban na. Kuan na kaayo, mahadlok na ta mo kuan diri kay isag na ibitbit. Tabangan ni guys, baka gusto mo moabang. Ako kay na 3 bedroom sulig, ako kay nagsala. Wala na ibunga ang biyabas pero nasa ibabaw. Mga tagbulak guys, daghan kay bulak diri oh. One, two, na, nag-iyak na. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Nagilak na siya, kadi na siya kagawas. Dali Big Boss! Ali! One, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Na. Iyak-iyak na. Sabi ko sa'yo kanina, labas. Hindi maglabas. Ngayon, iyak-iyak na ikaw. Ahap ng kabigbos. Naghilak-hilak na siya guys. Kaya siya kagawas guys. Ganila pa gawasan ako. Di mo gawas. Inion si Big Boss. Dali. Ang awa. Gawas na. Asunting man eh oh. Magkaila di ko sa mga herbal guys ay. Isod na tagkuan. Na. Uli na dito kaw. Uwi na ikaw. Nawa ko bulat. Namatay kong serpentina oh. Naligsan. Kaya nga oh. Ay nagparking guys ba niya. Daplin ka siya nagpark. Siguro siya kabantay nga na ay tanong nga herbal. Na-impas. Dudong gamay, wa pa kay kaon dudong gamay, gangisgit na nang naong mo dong. Plato.
Maghugas sa ko sa mga plato nila kay humanas nagpangaon. Ay, Diyos ko lang, kadugay ba ni ma? Chinilas. Dapat sabi ko kay ka. Buang ron na. Ay, man ako. Ako ning hugasan ang bulak kay. Maghumno por bulak guys. Pero kanang isa lang sa akong humulan, ang isa di ay ang duha. Dili lang sa kay ang duha ni, ang duha ka kuan ani. Para unyang gabi na ako og sa kong banana. Ingon ko sa banana ana guys. Akong banana guys, takdan na nako. Yung ko di mag-inarte. Ang sa imno nako imna. Ang mo na, ang sa imno ko herbal mo inom na siya. Mana di ko na arte mo siya kaya ang second agay papag lamigas ang hindi ka manghugas sa plato na po guys. Lato sa akong mga 4 babies ang akong hugasan. Naduol ko ni Dodong kay wapay kaong si Dodong gamay. Gawag po gano'n na si Dodong ba kay? Di man kay mo kaon. Yan saon man nga si Inday gapils naman na. Kaya mo na po ganyan ako to si Inday ron kay ay aram guna ko na siya paimnon guys og pills pag mahuman na siya og kaon kay kung paimnon na siya nimo pills nga wala pa na siya kaon dili na siya mo gunan mo kaon mo nang uy si banana nagtawag nag-vlog ko nanawag siya guys. Siguro siya sa kuan pisaw sa opisina. Hoy! Nasa opisina siya basta magtawag na siya na oras na. Kanang si banana guys, ug na siya dapita magnawag na siya. Ayun na siya nanako diri palangga. Ana na siya. Usa di na ko matubag kay lawan nang natay trabaho or mag-vlog ko ana dili na ko siya matubag. Ay lawan nang naka-charge ang cellphone okay ra og okay ra ang cellphone nako natapad nako dayon nang laba ko or unsa kong buhaton okay ra agan pa kog buhaton guys maglimpyo pa ko sa kwarto na po dagalaw man ko manglimpyo sa mong kwarto guys kay gusto na ko among kwarto humot permente dayon among balay magkuan pa ko sa balay nang man ako panirapo sa among balay kaganina ako na pud ning silhigan kay mga balhibo unya sa Dodong pod ako po ni ikuan ako ana ning gipambutangan og kanang fabric kasi Dodong gamay pagsulod diri nina paggawas sa dagol nagsigig pangihi ang amaw ano nga ako na kuning silhigan humot naman
gid na kay para dili matumban, masupor ba na si Miki tumban guys. Ang arti-artihan ani. Na dali ra jud kay maluto ang kanang nga Princess Pia ay katong ta-up lang. Dugay kaayo, mabitang ginan ako si banana nga. Kung sayo ang imuhang trabaho, ako ang lutoon Princess Pia. Kay dali-dali siya ba nya dili na makadalag kanon. Na. Kuripot man kay pwede ra ba sa karinderya guys, bila ra man ang kanon. Pero gusto niya magdala siya kanon. Sudaan ra daw yung paliton kayo say di na ako magluto og sudaan. Say magluto og sudaan, magdala siya. Ana ba? Pero taga-sagara na niya magpalit ra gyud na siya sudaan kay daghan man dito mapilian ganam na siya sabaw gud. Say di ari magkuan mo ko diri itlog magpasabuntag. Buntag sayo. Itlog, hotdog, beeflog, corn beef, ana ra man ako pang mabuntag sayo. Walay sabaw. Naging na ko sa ikaw magkuhan kay sabon. Ako ikagulan guys kay kung karinderya daghan ba na mga bitchin. Unsa pa ikuan ana. Ana ba? Wa pa baso. Bulo ka glass. Hey guys, mana ito butangan sa bulot karnet. Dali ako ibutang ani isa ra ka baso. Ito. Wala lagi basura ay 1, 2, 3. Di basura, pila na kukuan. Ano sa din ilang ang basura? Ano sa napukan ilang pasangin? Ay, naku ni basura. Weather mo anhi. Wala, asa ka ni nakuan. Baka na rin. Tagak 1, 2, 3. Ah, baka di rin eh. Manat. Uy, dili lagi magsigig away-away ba? Amuro na. Bukol ko ng ulo mo na. Dili ko magsige og kanang kuan gud usik-usik ba sa kuan. Kanon. Ngarapon ang taglamisa guys kay si Rosel bungi kay mukaon guys. Oy, ambot tingala ko na niya eh. Ang guna siya na anat og kaog rice guys unya kay luoy mapug kayo kay bulo naman siya kanang tingkaon na sa orasan tingkaon sa rice mo apil naman siya linya guys na anat naman di. Tagaan na lang namo gamay. Daganon po di man mahurot. Na okay na. Ako lamisa guys. Ilan ako nanirapog lamisa guys. Ano ni kalima? Kalima na ni tiger. Ano to tiger? Uy na ko ay. Ang kuan pa di ay gas rinse pa di ay. Ikapoy na si mami. As in. Atong gas rinse atong trapuhan.
in Jesus name. Manani, kwarto na po. Dahil, Diyos ko Lord. Pagka man sa kwarto, silhig na po. Dahil, Diyos ko Lord. Ilang okay na kaya nun. Mga importante, malimpyo itong pamuyo. Naluto na ba ni? Naluto na na eh. Ganina, ramas yuro ninikuan. Ayaw niya na lang na. Ayaw na. Saan akong kwarto? Nako. Hila naman eh. 32 minutes. Magkuan ko sa kwarto, guys. Maglimpyo ko sa kwarto. Limpyo na ba yan mong kwarto? Pero gusto mong ko nga. Taga-adlaw dyan ako nilimpyohan. Kay akong mga dogi, diribe, mga tulog. Pero mga humot man ako mga dogi, guys. Kay kinatrapuhan man na sila magabi eh. Before na sila diri mo sa kwarto, trapo na ilang tiil. Uy, parting sayangag wipes. Kating ulagi parting kalasag wipes ba. Pero among paliton nga wipes katong baratuhon ra katong naasa Unicity ng anak kay na may dagko nga konsay mo. Order mi sa kuan guys, daghan kaayo. Sa Shopee. Ganking wipes. Ako ning kuaon ang bedsheet ug ang habol kay taktak na ko ni sa gawas kay isad ko aghapon ni balihibos ko mga dogi. Akong miming daghan kay balihibo. Maman ako ani sa bangko dayon ko pagkahuman. Manilig na dayon ko, man kaon na din ko rin. Muka ay mag-relax sa day ko, mukaon mag-relax. Sila mga isa ka oras kape na maligo. Kaya unya tapit mag-TikTok naman po ko guys. Para unyang gabi ipahuway nako. Naasa man ko ani manguan karon nga na may mga nilabhan. Man ako ni iwisi-wisi ni. Ay nilab dito nang nako ikuan o wisi-wisi. Kanira na po ang cellphone. Dito na ko pwede wisi-wisi dito kay na mga nilabhan ang halay ko. Against the light. Asa man mo ha. Day. Wala naman dito na ilita ng usap ko panel. Wah. Ingat kayo.
Ang isa ka pa wa na nainitan. Kuna ibalik ko sa kuan. Ara sa kaday ha. Limpyo sa ko kwarto day. Ko dili lagi mag-ingon ana ba kay. Masuko na silang boats nimo mag-ingon ana ka. Ay, Diyos ko Lord. Paguman ani guys, ubutang na ko sa amo ang bed. Ako dayon na siyang brasan na po, butangan og kaning fabric. Brasan kay para kumot gid siya o makuha gid ang balhibo mawa. Ana guys. Ito man kaon na po kat food. Sulod na po si Rosel kay mukaon na po siya cat food. Cat food na po ka inday. Agoy nagatubang sa ihang balde. Mag-cat food na po niya na. Kusanin ko anon. Bag-uro bitaw ka nagkaog rice, kadit lang. Gamay rin mo yan ka rice. Nagatubang sa iyang baldi guys. Kaya balo siya sa iyang katbud agi butang. So itong kaini ako ang bata. Bata batuta na mo ni. Bata batuta. Gigutom ang bata batuta. Kaon kat bata batuta na mo. Magkuha sa kukuan. Magkuha sa tagkuan guys kaning brush. Kay brasan ako ang amo ang bedsheet din. Tangan ako og fabric para humot kay siya. Di mura ra gyapon bagong laba guys. Pero kuan magkukumag. Kuan guys kanang kaning every week magkukumag change of bedsheet every week or every week or 5 days ana depende guys sa kuan kung dagan na kay balhibo baon man kung kuan magpalit pa dito ani baon gid siya 2 na ba hulog na wala ra ba ko kuan ani kanang wala ko kuan ba kaning extra ani wala na siya spring ano sa dito ano may naibot na pud ani na magpalit ko ani unya na sa naibot ana nya na kadit lang dali ra man ni mami human ani na bras ra man ni na kay yung para niya balhibo matangtang dayon manulod mi diri guys unya nang gabi kay ang para ilang balhibo dili masibas balik dito ra mi magtambal sa sala unya man ako tanan-tanan niya guman akong limpyo ligo tanan dito na kami sa sala magtambay kami tanan pagkagabi na mi diri manulod kay sabi kay sige kuan sa balhibo parihan ni itak-tak pa siya din naman ay brasan mura ra gyapon tag nang laba guba na tong spray dagol may unta ning mga baby na ako masugo unta sila na maguba matug sentro mapalit ana ba ipod masugo abot na lang tang banana ani maabot unya kay atong pud big sentro niya guys kay kuha na gito nang order
Gutom na ito na kong inday. Aboy, nasilig lang to ni mami kay mukhaon siya katpod. Sige lang to mami kay mukhaon o katpod ang bata. Kaon siya katpod guys. Tara siya guys, mukhaon daw siya katpod. Mukhaon katpod ang bata. Dali, kuha na katpod ni mo. Among plato di ay. Tao, katpod bata na mo. Shorty daddy, bibitay ra diri Napilan na ko naginan akong banana ganda. Dili magbutang og shorty sa kwarto ba. Lara Lara Nait. Ginait na. It na mo, itingga ka. Nga dili to mait. Nga nagtingot sa iyong kuan. Ani. Nag-eat na siya guys. Ay, Diyos ko Lord, in Jesus name, mga itong trabaho sa balay taga-adlaw. Kung wa tayo lakaw, focus tayo ng balay. Kung na tayo lakaw, focus kita sa itong negosyo nga gamay. May padulungan guys. Pero okay ra, importante. Ang importante guys nga, nalipayon sa sulod sa balay. Kung makakaon sa kadlaw katulog. Pero kami guys, sa kadlaw, kaduha rin yung mga aon kay ang amo ang pamahaw. Dala pa ni Udto naman kung gawas si banana mo trabaho kay maniudto gid mi kay sayo man mga on magdungan na ni kaon ka ng buntag sayo dayon si banana dito man ni Udto sa opisina ako dili na ko sa balay man ni Udto anak igutom na ba kutoy na ba ni kuntian kung kutoy ba staring kayo. Mo na kung saninaan pag na ako sa balay, guys. Darang kumain ani nga sanina kay presko manggod siya, di siya igang. Unsa di kaan siya? Nakuan na din siya na murag na ay nakuan na niya spring guro. Natanggal. Palit na lang ko. Ay, nakuan pa man dayo mugana. Unsa gud ito? Abi na ko di na mugana kay kuan gihapon ko unya ay kay para nagkuan na ara koy gamit dayon kay tagadlaw bi ko galihok dire kinahanglan na dayon puli kaon among bata gigutom among bata nilokalo isa among bata naning kamot ingon ani na siya guys magkaon na siya guys mangita gyud na siya katpod na anad na siya ba. Basta lagi magpupo lagi guys at pila ka pundo lagi na yung pupo prebuyag kayo. Pag man na niya kaon guys matulog din na siya. Minam sa kog tubig kay magiuhaw ko. Kaon sige kaon. Eat.
So guys, diri ra taman guys. Salamat kayo guys sa inyong suporta, sa inyong paglantaw sa ako ang mga vlog, sa nag-like sa akong vlog, nag-share sa akong vlog. Salamat sa inyong tanan guys. Og amping mong tanan labaw na karon nga naibagyo nga mo. Abutay na pod. So salamat kayo sa inyong suporta. Mag-ampo lang tanan guys. Mag-amping ta sa tuwang matag usa sa atong kagalingon. Og ano lang, amping lang. So bye everyone. God bless. I love you all.